to Daniella, 7 years old, gikan sa Misamis Occidental. Aduna ko'y papa, mama, kuya, ug manghod. Naanak ko karon sa grade 1, ug excited na kaayo ko nga musulod sa klase kay pangandoy nako nga mahimong teacher. Inig walay klase, naara ko sa balan, nagtabang sa akong mama ug panglimpyo. Og nag-practice po ko og sulat sa akong ngalan. Simple ra among kinabuhi dere. Malipay na ko nga uban nako ang akong pamilya. Og makadula mi sa akong mga igsuon. Atong ming aging tuig nakadawat ko og Noche Buena package gikan sa World Vision. Pay kaayo ko nga nakadawat ko og natong nga regalo. Giluto to sa akong mama atong Pasko, lami kaayo ang spaghetti. Karong moabot nga Pasko ang akong wish, hatagan sa Ginoo ug maayong panglawas ang ako ang pamilya. Og i-bless pa niya ang mga sponsor sa World Vision aron daghan pa silang matabangan nga mga bata.